Magkinabuhi kita kanunay sumala sa tawag sa Dios kanato. Magayud ka na ang gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Unsa man ang imong relihiyon karon, unsa man ang imong pundok karon igsuon, padayon sa pagkinabuhi kauban ang Ginoo. Padayon sa pakighiusa diha sa Ginoo. Tungod kay ang gusto ni Lord, kita sa kanunay magsimba kaniya. Kita sa kanunay makighiusa kaniya. Kita sa kanunay mutahod o may kahadlok kaniya. Padayon lang kita isuon sa pakighiusa sa Dios sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Wala man kita nagkahiusa nini nga kalibutan tungod kay daghan ang mga religion, daghan ang mga pundok. Ang importante igsuon na ang imong relasyon sa Ginoo nakighiusa kanunay. Wala kay laing gialagaran kung dili ang Dios lang gayud. Diha lang ka sa Dios nagsimba, wala kay laing Dios nga gisimba. Mao kanay gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi igsuon. Aduna kitay pakighiusa kanunay kaniya. Aduna kitay maayo nga relasyon ngadto kaniya sa matag adlaw igsuon. Unang Korinto 7 bersikulo 24. Mga igsuon, angay nga ang matag usa magpadayon sa pakighiusa sa Dios samang kahimtang sa pagtawag sa Dios kaniya. Kitang tanan igsuon gitawag sa Dios. Kitang tanan mga anak sa Dios. Maong sa kanunay makighiusa kita kaniya. Tungod kay mao kanay gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi. Magpadayon kita sa pakighiusa kaniya. Wala kitay laing simbahon, wala kitay laing pakighiusahan, kundi ang Dios lang gayud isuon. Mao kanay gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi, nga ang atong kinabuhi atong gamiton alang kaniya. Atong gamiton ang atong kinabuhi sumala siyang tawag. Magkinabuhi kita sa kanunay igsuon nga adunay Dios, adunay Kristo sa atong kinabuhi. Magkinabuhi kita kanunay igsuon sumala sa tawag sa Dios kanato. Amen. God bless sa tanan.